guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao. So, ayan, maghilot ko karon guys. So, 39.2. 39.2 kainit. So, 39.2. No? So, iting-initan na yun. No? So, na, abangan na ka mamaya sa sir. Siyempre, naman na sa pagkampo sa kino. Shout out po lahat. God bless po. Ito yung pangalan? Legit. Legit. Dito ko na kasi. Aso. Tugno. Butman ba? Pasbo? Butman eh. Nalipasan ba? Short na sa time. Ano na trabaho? Gusto kong trabaho man eh. Ano na ganyan yung trabaho mo? Bisag pagdura ng tamo. Ganyan na lang ang kaon. Sige, magpatong out. Excuse. Mga mabuang. Ang nalidyan, mga mabugi kayong trabaho. Ito lang mo tambal mo. Ano ko tambal dire pero Saan na? bago na kasi dating niya kung tambal ko dala-dala mo tambal. Lala. Bala. Laksan man niya. Dili man ka ibuprofen yay no? Dili ka pwede ibuprofen no? Planax. Wala, para kay tambol naman ang iba.
Sige palitin mo tambal ganin na yay. Ha? Balik mo? Wala kadulot ang bayong flow. Lanak man mahal. So, power Lalag po. sila nagkanta.
Palitin na yung Plan Max, ma'am. Taman sa Atbang. Sa Naliwa, di ba? Naliwa, Palawan. kanto. Mula sa Atbang Tapad sa Palawan, Atbang, Nairoho. Ah. Tuwa na lang kay kuwan mo na 4 hours man. Every 4 hours bitaw. Ganun, for us, ito mag-inom tambal. Ganun na. Ginaw, usban yun na sa 4. Ano yun sa pagkata? Kaya ano, okay. Tara man diyo. Kabot sa Palawan. Di ka nagapasag hapon, Je? Wala. Agay. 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 Welcome home. Wala pa may fees. Nagbayad sa kupon dahil wapa man ang kupon. Aking dinero, wapa man sa kupon. Dahil tayo dahil. Ayun. Okay. Ay. Mabawasan na nga. Mabawasan. Ha? City ang discount sa Pinoy.
Gutman ka dyan ba? Kasuhan. Tinan niya tugnawa, pwede na po niyang inita. Palagi na si Anggeng dyan. Yan ang inita sa gamot. Di mo kukuhan. Magkano gusto din mo po? Ayos. Pero ako na po ng kulang. Minit, ipon siya.
Sige. Wah. Kung saan na mga naman dito yun na. Unsan mo? Ano ka nang kanon? No. What? Ito din ni ma'am. Unsan ni ma'am? Lihat siya. Unsan na? Ano ni ka? Pwede sumama. Kau nun ni dahil kami. Baka na ba? Sinot uga. Sinot sa belt. Sulit sa tubig aircon. Oo. Ano pala Yung sa basa pa biya. pagod. Wala nang pag-its biyahe.
Bye. Ako na kasi kanungot mo. Wala, pinaguro ko na ako. Okay. Sabay mo, puliro no? Balay. Dili. Ha? Sabay ko yung may paulit. Lagaan rin sa ayos parang usap. Tulo ka oras man eh. Niya ayay. Karon. Ikaw ba na anak niya diha to sino? Kauban niya po. Karon, inom siya. Kapag alas 8 ani, lagaan ni siya. Isa ka ayos, tapos sabog, isa ka basong tubig. Kapag kabukal, ubutan sa duha ka mag, ngani. Oo. Ipainom. Kapag alas 9 na po, dimuan na po siya. Pahurot ng O, duha kanan ka duha ka mag. Kung na may nabilin dito sa mong ginitan, iyabo, magwak, ibag ko. Ah. So, na may 1 karon, ikaduhan na niron. Alas 8 sunod alas 9. Ya pagkaugma, maglaga na pong kag-ice. Ice, nasabog, isa ka basong tubig. Inom ni mo na kamag, pero bago mamaho, bago maniod to, bago manihapon. Mga bago, tanan. Ugma, ha? Oo. Ayun.